Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Uwa lang ba kayo nabantayan ako? Ha? Oo man, maura man gihapon. Sa akong skin, akong perfume, akong dress, ang akong shoes. Puti na gihapon ka. Imong dress tuod. Time pa, wala ka mag-uniform. Huy, nindot imong dress, day. Asa na nga okay-okay? Unsa? Nagtuokang sa okay-okay ni nako palita? Asa pa man di ay? Daghan biya kay nindot sa okay-okay. Diba? Ika rin nag-ingon sa una sa okay-okay ra ka mamalit? Sa una, pero dili na karon. May kwarta na ko. Uyab na ko ni... At tabi sa, kari sa, padaplin sa. Nga naman? Kita ko gwapos unahan. Nagsigig lang tawat ni tanawa. Where? Oh, shit! Uy, tanawa sa ba? Gwapo git siya. Nakapantalon og itong unya t-shirt na puti. Naka-rubber shoes. Ordinaryo kayo gisulo pero managpang kagwapo, tay. Tanawa ba? Tanawa sa? No need. Masaka na ko. Ayaw sa gani. Ali, Unsa ali? Uy, asa man ta? atong-atuan ng lalakis gawas. Atong i-accommodate. Mga maayo bitag PR. No, buhay ko, Jane. Buhay ko kay... gipangita na ko ni Josh. Wow! Kung naka-Josh ha, murag nakatag-iya. Tuwad kay... Nilubang na siya! Pahinga na siya din Unsa? Si Amy, siya ka na. Salamat sa Ginoo. Yagi kong gigiyahan sa hustong dapit. Good na, sir. Good morning, Chip. Ako lang duaw ng akong asawa, Chip. Office hours pa man, sir. Pero kadit naman kaayo. Nara siya, oh. Day, Amy! Day! Day, Amy! Day! Shit! Amy! Bahala na. Dili ko mulingi. Magdali ko og sakay sa elevator. Pasalo ako, Dave. Pero sugod ka ron. Dili na takaila. Amy! Sir. Kung dali ba ka mahunong sa imong pagsingkit, mapagos ko siya kagdakop, sir. Chip, siya to. Ang akong asawa, Chip. Si Amy. Kung imo pa tong asawa, gilingay na unta ka. Giduol ka unta. Pero bisan giunsa ni mo pagsingkit, wa ka duola. Wa ka lingi, Naadlok pa noon sa mga mo. Mga sige na, sir. Sige na. Biya na ka din, Sige na. Pero, Kung Chip... makitaan pa ka din, sir. Nga magsamok-samok, dakpo na dayon tika. Chip... Biya na. Sige, salamat. Stalker. Stalker? Gitawag ko niyag stalker? Ipamatuod ako ni mo nga dili ko stalker. Walang tingali makadungog si Amy sa akong pagtawag niya ganina. Kay kauban mo gud siya itong kuan, babae nga yung katabi. O nga ako niya mabati. Pero nakita na ko siya nga milingi o kadyot. Dayon milingi o. Nga naman to. Wala siguro siya makaklaro na ako. O dili ako ang iyang gilingi. Imposible kayo nga dili mo duol si Amy na ako. Kung iya pa ko nakita. Ubalik ko niya. At nga na ako siya dinis gawas. You're late. Sorry. Kanang, dugay ko nakamata.
Karon pa ko mubati og tumang kakapoy human sa atong laglaag sa laing nasod. I'm also tired. Kita ang nag-uban sa atong laag. But still, biabot ko on time ni nga itong opisina. I'm sorry. And come to think about it, ako ang tag-iya. Hey, gisapot ka? What do you think? Sorry na. Late lang lagi ko nakamata sa kakapoy. Huwag ka mag-alarm. Nag-alarm ko, pero akong gipawong og nakatukog balik. It's called negligence. You know kung may trabaho ka, pero gipawong nimo ang imong alarm. O sa gamit sa imong alarm kung imo sab siyang paungon o bubalik ka sa pagpiyong. Dili ba gibuhat ang alarm aron inigtingog mudayon ka og bangon. Sorry na, Kani. Sige na. Ayaw na lang ko kasuko. Dili na lagi mausab. Angay lang. Kay dili ko gustong himuon imong ticket sa pag-abusar sa trabaho. Ang atong relasyon, Emmy. Nakasapot ko. Good. Hinaot nga ni kasinabuta rin napita. Bear in mind, why kadugo sa negosyo? Karelasyon pa ka. Andaman ang imong kaugalingon. Dili ko gustong malate sa akong ika-meeting karon. Ha? May meeting ka? See? You're my secretary. Pero wa ka masayod. My God. Should I hire another one to replace you? Josh! Anay ko nila mo pwesto. Ayaw din kay kita ran ako ang hotel. May kani kay may kananan din eh. Nga di kay layo. Barato ra sab o daplin sa daan. Pamahaw pa ni ito. Mao na niya akong gidungan. Makatipid lang gid ko. Dami na lang crispy chicken. Sa una, estudyante pa ko. Kinigay madali na ako. Daog-daog kung tingpaniod to na. Unya, di lang kabahon. Eh, lami man. Barato pa. Magkapalit ka ko sa manok. Mahimo naman parisan og tulog ka puso. Busog na. Lantaw-lantaw lagi ko din eh. Hantol na niyang hapon. Follow me. Nagsunod ko. Saputon. Ganina pa kita siyang gisapot ay. Hait ra pa kay sinultihan. Kung unsa siya kagalanti, mausap siya kahait kung maunay manulti. Sige lang. Kay husto mo sa siya siyang ingon. Pero ang tinuod, nadugay yun ko. Tungkol sa sige na kong ilis-ilis akong gisulob. Na-excite ko sa akong mga bagong sinina. Pero maulagi ang resulta. Naaan pa dyan ko nga kay ukay ang akong gisulob sa akong kauban. Yan nakasapan pa yun kong Diyos. Kalahi ko nila ni Dave. Si Dave, ako ang iyang priority. Ako ang reyna. Ug ako ang masunod. Ang akong tingog ang masunod. Bisan pag ako ang sadan, pero siya ang mapaupos. Ay. Will you hurry up? Lagi, na. Wa man lang apli ang pultahan ng sakyanan para nako. Sa puton yun. Hey. Wa pa pagyapon mawa ang imong sapot nako. Unsay gusto nimo, ha? Gusto kang gusto nimo
Manihoon ta ka samtang nagmaniho ka haron nga mahawasan ka. Wa ko sa mood. I know nga ma-turn on ka sa akong pagkabuhaton. Stop it, Amy. Really? Gusto kang mahunong ko? Damn it, Amy. I said nga wa ko sa mood. Pero kung di ka gyud magpapugong, siguro doa lang na mapulihan ni mo gana ang akong sapot. Kaya kung dili, manaog ka gikan ning akong sakyanan. Nga nung katawa ka? You think it's funny? Naubos na ang imong zipper. Siguro kung dili mo na ka na mahimo pa. Sigurado ah. Confident eater here. Elaine, unsa man na? Pero gitutukan man na nimo imong pagkaon. Wa ba ka bukanog tanong ganang buntag ha? Kaon na. Ay, di ko. Unsay dili ka? Dili ba yung di ka mukaon? Eh, kaon na. Bibi, dali kay hungitan ta ka. Pastilan biya. Uy. Oo, sige nga. Milingyo ka magurinoon. Kaon na ba? Gusto ko, mama. Unsa? Gusto ko, mama. Ungit, yuya. Gusto ko, mama. Uy, na kayo pas mama nimo. Unsaon pa na? Di ka mukaon kung dili mo ulis mama nimo. Pas mo ka. Hilak. Ayaw pang hilak. Ini ka tubagas grasya. Kaon na. Di ko. Gusto ko, mama. Gusto ko, mama. Kaon na. Kaya mo pa uli na tos mama nimo niya. Di ko. Sige, raingon, uy, mama. Yawa, uy. Di ko ka, uy. Gusto ko, mama. Gusto ko, mama, yuya. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!